Maayong adlaw, mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Karon, sa atong bagong sugilanon, duna tay storya bahin sa usa ka gamay apan isog nga higala sa ilalom sa dagat. Si Isda. Nganong isog man ni siya? Naa ba siya'y kontra? Dili man kontra. Isog siya kay wala siya mahadlok musulay sa mga butang nga wala pa niya nahimo. Atong paminawon. Didto sa tin-aw nga dagat, nagpuyo si Isda kauban ang iyang pamilya. Ganahan kaayo si Isda mulangoy. Apan mahadlok siya moadto sa lawom nga bahin sa dagat. Usa ka adlaw, nakakita siya og nindot kaayo nga kolor sa unahan. Usa ka korales nga nag-iwag. Gusto kaayo niya kini makit-an sa duol. "Isog ko, isog ko, isog ko," sulti ni Isda sa iyang kaugalingon samtang nagkitiw-kitiw ang iyang ikog. Hinay-hinay siyang nilangoy palayo sa iyang naandan. Nakit-an niya ang mga dagko nga kinason ug ang mga balud nga hinay nga naglihok. Pag-abot niya sa korales, puwerte niyang lipaya. Nakat-on si Isda nga kung duna kay kaisog, makakita ka og mga nindot nga butang sa kalibutan. Usahay, kinahanglan lang jud nato og gamay nga kaisog para makakat-on ta. Karon, atong praktison ang atong mga pulong. Sundog mo nako, ha? Mao ni ang mga sayon. Dagat, dagat. Sea. Isog, isog. Brave. Langoy, langoy. Swim. Kaisog, kaisog. Courage. Unya, mao ning mga pulong nga lisod. Korales, korales. Coral. Makakat-on, ma-ka-kat-on. To learn. Lawom, lawom. Deep. Maayo na lagi kaayo mo. Salamat sa pagpaminaw sa Batang Bisaya. Hinaot nga mahimo usab kitang isog sama ni Isda karong adlawa. Bye!